Sausa ka. Ano ba na siyang kaagi karon? Magkining usa ka babae nga nagpuyo sa Cebu City. Ang atong magtatampo, nagdasingan nga Ayana. Kanindot ni babe, uy. Ingon bitaw ko ni mo, babe. Hala, uy. Karon pa man ko, ani. Naama dahil nindot pagid nga suruyanan din doon sa ato, no? Overlooking pagid kaayo. May ragit nga ni kuyog ko ninyo ron. May ragyod nga ni Kuyog Minggaw Janetron, babe. Ingon bitaw ko ninyo. Hagbay ra ko sige panghagad ninyo. Di masad mo. Joseph, pictureis ako dito dapita, babe, please. Sige. Babe, picturean sana ko yung magigagaw, ha? Sige, babe. Ayana, nak. Mura magsuod na kainas dyan itugay mong uyab. Sipat baya ginas Janet, ma. Unya si Joseph, grabe pod ka friendly. Aw, ay di manggod maayong tan-aw usahay. Sobrahan ra ka close. Uyab baya mo. Ma, ayaw lang gud pagunahon nagdautan. Wa magay ko magunahon nag-ingon ana. Basta, dili maayo nga masubrahan ka close sa usa ka tawo nga may karelasyon na. Ma, Babe, nag-text na ba to yung imong igagaw na ko nga si Janet? Magpauban ko siya sa mall kay mupalit siya bagong cellphone. Ako man kunoy, nasuhito ang mga ingon ana. aw, naari sa number ni mo, babe? Oh, babe, nangayo mo ko to siya atong pag-usag adlaw. Mao ba? Nga naman de, babe. Ha? Wa raman. Sige, babe. Mauba na lang ko ninyo. Sure ka? Basin, nakibuhaton. Wa raman. Hala, uy, nagdandi kag sa Perong Joseph. Matabangan ka kung magpili ani og karong nga cellphone. Oh, go. Joke ra, oy. Joseph, dali tayo. Tabangan kong pili o sinindot nga specs. Sige. Gaw! Pagkakatanaw lang sa diha, ha? Ako sa usta ni mong uyab! Okay. Libera niya si Joseph. Dili naman hinoon ko komportable, ani. May pagwa na lang nako ipugos akong kaugalingon. Nga mukuyog nila ron. Naunsa man ko eh. Di naman lang hinoon ako malikayan nga. Maghuna-huna og bati nilang duha. Naibaw kong sayop. Pero husto si mama. Karon pa ko nakarealize nga dili tuod maayo nga masobraan sila ka-close ni Joseph. Lain tan-awon. Sige babe. Maglikay na lang kong Janet kung tanaw ni mo dili maayo. Babe, wa ko mo ingon nga mulikay ka. Ang ako lang ba nga limitahe lang ninyo kay dili man gud maayo tan-awon. Igagaw gud mi. Unya uyab ta. Kung ako lang, makasabot naman ko kay nahibaw man tas tinuod nga suod lang gid kaayo mo. Pero ang ubang tao manggod, labi nas mama. Dili gusto nga do na siya bating ikasulti nimo. Mau ba? Okay babe. Sugod karon, magbantay na ko sa akong lihok. Salamat, babe. Hi, Day! Si Lawrence ba? Sige, pang-regards ni mo. Ha? Pag-sure di ka, uy? Di ka mo to, oh. Tao-tao na bayak yun ko no na siyang ganahan ni mo ay. Naanak ko'y uyab day, uy. Ingnas siya, ana. Ay, ako na bitang giingnan. Giingnan man noon ko nga. Ingnon ko na ako siya kung magbuwag na mo. Unsa? Hoy! Never kinang mahitabo bayot, no? Mag 3 years na mi. Magtulo na mi katuig sa akong uyab, no? Gani! Mag-istorya naman gani mis among mga future plans. Ay, hulo no. Ay,
kaluoy sa taon sa tao. Uy, wa pa gani kapanguyab. Busted na dayo. Dili sad gyud siya makapanguyab nako. Kay usbon nako ha bayot. Naa nakoy uyab. Hain naman ni si Joseph, uy. Wa pa magyud ko niya kuha din sa akong trabahoan. Kapila na ko nagsigig panawag niya pero unattended man. Okay mong sundo? Oh, ha? Oh, sakay na lang ako. Along the way raman sa siguro inyo sa akong atuan. Ha? Ayaw lang, uy. Okay ra. Sige na, good. Tingaling magabian ka. Lawrence, thank you. Na-appreciate na ko imong concern pero dili lang gid bitaw ko. Okay, sige. Unan lang ko nimo, ha? Amping. Naunsa naman ang taon ning tawhana. Dili naman magpahibaw kung makakuha ba siya nako or dili. Mayo na lang ani napakoy nasakyan. Hoy, Ayana. Imong uyab dito ay, ug imong igagaw ga si Janet. Nakit-an nako. Ug ambot diin kahatugikan ang duha nga niangkas mas Janet sa iyang motor. Unsa ma? Pangutadaan ang imong uyab, oy. Kay tigali gilumpong mong duha sa imong igagaw. Ma. Grabe naman sa ka, Joseph, uy. Nagtagbaw ko guwat di mo sa opisina pero wag yung kay pahibaw. Kay nagkuyog di mo sa kong igagaw. Unsa man? May relasyon mo? Sa? Wa itaon, babe, uy. Wa may relasyon sa imong igagaw. Ang nahitabo, nakita ming Janet aksidentally. Niyang siya na ako nga, muangkas na lang kuno siya pauli. Unsa? Og lisugot ka? Samtang ako nagpaabot ko nimo? Babe, sige mo og pamugos ang imong igagaw, good. Igagaw ba yan mo? Maiko ko mo baliban. My God! Giunsa man in taon nimo paguna-una in taon, uy, Joseph? Kay abig igagaw nako, bahalag ako mo'y maapiki, basta dili lang ka maikog kay igagaw nako, ha? Babe. Sa iluan ang good ko. Please. Alibi. Tubang nasa ko ba? Salig lang yun kada. Sorry na. Ha? Kung dili pa lang kita ka-love ay. Basta ha. Ayaw na biya tuos ba ha? Promise. Dili na mausab. Nak, wa kay duty ron. Kuyugi kong pa-check up de. Naunsa man day ka ma? Kining akong ubo. Wa man kay wa. Uy, mao ba ma? Sige ma, kuyugan ti ka. Maligo sa ko kadali. Maayo gani, normal ra nga ubo. Abi na ko kung sana. Mauna ma. Sunod gani, dili magsigig pa ugas imong singot sa luyo ha. Kahit masagog kag ugod, magsigig pa nilik sa gawas unya, magdaop pag yun. Singot kaayo, unya makalanghap pag yung kag aso. Kaya pag ginais mo, ha? Inang gits mo tambal. Kay, hinay o kapit ang baby. Joseph? Daw, Janet? Ayana? Gaw? Mabdos ka? Ha! Mauna na akong giingon ni mo, Ayana. Kahit ka magbunog ko. Naunsa na, nasayot ko. Ayana, please, paminawaw na ko. Para unsa? Para sa lain na sa nimong pagpamakak, ha? Muraso na sa kag binogo? Ayaw na, Joseph. Klaro na lang. Klaro na kaayo nga ikaw mo'y amahan sa iyang gibabtos. Gaw. Ayaw kong tawgagaw. Kay dili ko mo dawat nga na ako'y igagaw nga sama ni mo. Traidor ka. Mura na ti kagigsuon. Wa
ko magdahong ngayon ana gani kabaga ang imong naw. Naunsa ka bayain taon, Janet. Oy, wa ka pagilugi sa imong gibuhat. Uyab sa imong ig-agaw ni patol ka. Mura ka magbahutdan og laki. Nilaka, kay nahagan sa akong istorya. Ha, ingon ada gyud na basta tinuod. Og hoy, Joseph, ikaw, utro ka sa way ayo. Daan ko pa yun. Sakto yun ang akong mga pagduda ni mo. Mao sigurong di yun gaan ang akong buot ni mo. Kay wag yun ay kay ayo. Tita, Mamauli na ta. Gipananaw na ta din eh. Ma! Nana, hilom na ana. Ayaw usiki sa ibong luha itong mga tahanan. Mga watoy pulos. Sakit kayo, ma. Sakit kayo. Ada yun na, basta bago pa. Sige lang, Dak. Ma-okay ra ka. Ayaw ka pala ka. Insa magkaroon. Patong sisibot eh. Kaisog ba? Yun sa ninyo nga akong anak, ha? Hoy, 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 Rika. Hinay-hinay lang sa imong baoy. Daagas abong panibay. Unsay mong gipanulti sa akong anak? Nga mura siyag mahadlok mahuptag laki, ha? Ha! Kahilas ko nimo. Kinsago ka. Kaisog bayain tao ni Buoy. Ngano, dili tinuod. Sakto pa gud ay nagauyab sa iyang igagaw, iya pong giuyab, ha? O diya nagpamabdos pa yun. Mahusto na. Dili na sa kong anak, oy! Kung kaibgan sa uyab si mong anak. Aw tingalig daghan og mga pagkuwang ang imong anak ug nakita ni sa kong anak, maong gipulihan. Wa ko'y pagkuwang sa akong uyab, tita. Kay baw kaasa ko mas nasakitan? Mas nasakitan ko sa kamatuoran nga ig-agaw ming Janet. Pero nakahimo siya inin ako. Nga kung buoto na hunaon, kami unta mao'y unang maglinabanay. Pero lahi imong anak. Maong mintras na apa ko'y gamay respeto nga nahibili ni mo. Kung wa na kay laing toyo, makalakaw ka na. hala no? Wala gina mong Joseph. Wa na, day. Hinahinay ko na sad siyang nalimtan. Nagsato ka. Nada na yung chance, ani? Oh, ala, ganun na man na sa Dennis Coffee Shop. Ay, day, sorry ha. Ako gipaapas. Ingon sila kung ang hinungdan sa imong kasakit, lalaki. Lalaki na sila ang tambal ini, ah. Amaw magkaday, uy. Pwedeng join ko ninyo? Sige. Ay, sige na lang, Kwan. Kagwapo ng Lawrence mo. Minit kayong forma sa barog. Unya, taas! Taas! Pagkat kayo, mahal, mahal. Ikaw, gyud. Yan. Magduhan ako kabuan nga nanguyab nimo. O pwede kay planong sugton ko nimo. Lawrence, ang tinuod, doon ako'y na-feel ni mo. Pero dili ko sure kung unsa. Kung love na bagyod ni. Dili ko gusto nga sugton ti ka nga dili pa ko sure sa akong kaugalingon. Pero makalaom ka. Makalaom kang doon na kay dakong chance na ako. Tungod kay dili ka lisod ikugmaon. Sige lang yan. Andam ko magpaabot anang higayon na. Mahal ti ka yan. Og sincere akong tuyo nimo. Thank you, Lawrence. Doon na ba'y family reunion tanan side na mo? Undi ha? Mga ta. Eka mo na lang, anda, oy. Magpabili, draming ayan na din his ato. Naunsa ka ba ya? Kalimta na nalatong na itabo, oy. Unsa may gusto ninyo, nga magkagapi sa kong igsoong lalaking papa ni Janet tungod sa inyong issue? Pa,
Kung magkita mo dito, nga nung di na lang mo magtagad eh. Mayroon sila'y naa dito. Unya, unsa man ak. Pwede na ko kuyogon si Lawrence, anak? Si Janet, naas unahan. Dako na niyan tiyan. Asa man ka si Joseph? Wa man mo kuyog niya? Yan? Hey, okay na ka? Oh. Ali, dito ta nga table. Sige. Hala. Uy, Nahibaw kong dako kay kung saan na himo nimo. Niaga niyang ebidensya, akong gidada. Pasaylo ako. Huwag yun ako nasulti nimo. Pero pasaylo ako sa kunahimo. Nahibaw kong dili-dali, pero unta. Moabot ang adlaw nga imo kong papasaylo. Kamunitiya. Dili na tantong sakit inyo nabuhat ni Joseph nako. Pero unta, makasabot ka nga dili ingon anak kadali. Ihatag ang akong pasaylo diha nimo. Nahibaw ko. Gaba na siguro ni nako. Mga nakay na ko karong buwana. Pero mugawas ang akong anak kaway iluhong amahan. Oh, Nasa'y laing babae ikaw. Ugwa sa ko'y katungod mangisog. Kay, wamanggi kami pagsugod pa lang. Pero sige lang. Buhaton ko ang tanan aron mabuhi ko ng among anak. Bisag wa siya. Salamat ka ha. Nga nakikistorya kag yun ako. tuod. Akong uyab, si Lawrence. hi. Hello. Nice to meet you. Ang pingi pa yung akong ikaagaw ha. Kanahibaw kong dili lalim mangyang naagian. Gaw, sige, atos ako sa unahan sa gisampayan nilang mama. Yan. Unsa mo to? Unsa to yung sulti? Uyab na ko nimo, ha? Uy, unsa to eh? Nakatungog ka wa. Gusto pa yung kang akong usbon? Tinuod? Yes! Sus, kundi palang uwaw ay. Di palang bayot kayo paminawon ba? Lamiyang isagit sa kami pa yun. Amaw. Gigutom na ka? Muduol na ta sa buffet table na. Na, mabusog na kung magtanaw ni mo eh. Adi ay. Bitaw. Gutom na. Tara. Napasaylo na ako si Janet sa iyang nabuhat. Pero wa ko na gid ibalik ang akong pagsalig niya. Og after a year na mong panag-uyab ni Lawrence, nagpakasal mi. Og karon, may duha na mi ka mga anak. Wa gid ko magmahay nga si Lawrence akong gipakaslan. Tungod kay pinangga kaayo mi niyang iyang pamilya. Kami gyud ang iyang top priority. Dinhi na lang kutob, daghan salamat, RMN. Mana so sa ka up. Ano pala siyang kaagi karon? Mo kining isa ka babae nga taga Ormoc City. Ang atong matatampo nagdasangan nga Letlet. Ayaw magapil-apil. Ito ba? Ingnan tikan, ayaw pag-apat dito sa sugalan. Ano ba?
Hindi na hinuon ko! Ako tayo bukas, dong. Kung niapas ko di mo, kaya way makaon ang atong mga anak. Maghuwat ka kung kanus ako muli! Kaya mag-apas dito ha! Mangayo kag kwarta! Eh, baka di balas na! Dong. Ay naunsa man intaw ng imong bana letlet uy. Grabe naman nakahingulatan nimo. Nagmahay bitaw ko, ma. Ngano nakigbinyo ko ng tawhana. Unya unsaon man na. Ayaw kog ina nga mag-antos ra kaana. Nilaong paghihapon ko, ma. Nga mausab ang batasan sa akong bana. Day, mulakaw ko ha. Asa man ka, dong? Patuon ko sa kong kumpare. Pasuruyon ko dito sa ila. Mag-inom mo? Mo lang. Istorya lang tingali. Asa na? Ato na ko, ha? Gabiin na. Pero wa pa mauli akong bana. Abla! Siya na rin may abot. Kadugay ko ni mo nakable, ha? Kuan mong godong. Nanghigda na magod ni dong. Pansay na kay laki, ha? Unya, imo pang gipaambak sa bintana aron di na ako masakpan. Dong, nagpataka na ba nagkagyaw-yaw? Uy! Tarunga ko, ha? Tingali upat yun taon niya ka, ha? Tarunga ko. Dong, unsa man ka, dong? Uy! Gikuha na mo ko na ni mo sundang. Aman, gusto ka nga putlon ko ning liog di mo, ha? Dong, kuha ay ito. Nagsundang nga imong gibutang sa kong liog. Papanuwayan ka! Iibutan na yung sundang kami sa Dong, papanuwahi ka, dong. Wesit ng inahan ninyo. Tugay kay nakaablis putahan. Naglagot ko. Ipahuwat-huwat ko sa gawas. Kamusab, wama sa mong mga abli, ha? Nakatugman ko, di ba? Nakamatahan si Inday kayo bana man kaayo ka. Ayaw na kasuko pa. Ibutang lang ng sundang pa. Reset! Kaon na, dong. Mga bata day, nakakaon na? Human na, dong. Sige, dali na. Doon tagaon. Day, pasensya na ka sa nahitabo gabi, ha? Ubog kay ko, eh. Dong, unsa ka kung dili na lang ka mo inom. Lain mo kay ka mahubog, uy. Mapatay man siguro minimo. Ang ako man kong mga barkada, day. Di magpabalibad ako, makainom gid ko. Dong, hangyo lang na ako. Likayin lang na imong mga barkada. Kay wag yun ay ayo. Basing og, mao niya na hinungdan nga, mapatay minimo. Oo, day, mag-usap na ako. Di na ako mag-inom-inom. Nakabantay ko ni Papa ron ba? Dili na siya hubuga muli sa ato. Maulagi, nak. Haog dalipay kikos gipakita ang kausaban sa iyong amahan. Nindot og dili na hubog si Papa Mano aron way away ma. Day! Day, litlit! Uy, hala! Anak! Naana si Papa, ma. Oo. Kuha nga akong mga daw.
Uy, unsa man ni imong dadong? Atong mga kinahanglan ng suway. Nakapakyaw manggod ko maong nangumpra na ng kuday. Inday, bebe, di ako igipalit nga lami nga para ninyo, nak. Salamat pa. Mulakaw na ko, day. Asa man ka dong? Muadto ko spikas barangay, day. Kay nako'y trabahoon dito. Yan sa man, muli ra ka inighapon dong? Oo, day. Mauli ra ko sa'yo kay gamay ra man ang trabahoon ako dito. Sige dong. Kay mag-andam na ko panihapon na to. Sa'yo man lagi kang nauli dong. Dalira na human ang among trabaho, day. Uy, nakainom ka dong? Ay, wadi ko makabalibad sa tag-iya nga akong gitrabahoan. Hindi pa inom gid ko. Mao ba? Uy, hala dong. Wa para ba ko makaluto kay sa'yo pa magud kaayo? Mo ba? Okay ra. Okay ra, day. Matug lang una ko, ha? O pukawa lang unya ko ninyo kung makaluto na mo. Sige dong. Inday? Ma, Asa man si ate ni mo? tuwa sa gawas, ma. Ikaw na po kaw ni papa ni mo, be. Ing nga manihapon na. Oo, ma. Ay, salamat in taon, Diyos ko. Nga, nag-usab na gid ang akong bana. Maayo ang padayon na ning kausapan, uy. Bahala og makainom basta dili lang minidapatan. Dodong! Ngano na? Dong! Dong, naunsa man ka nga imong lagi kulatang imong anak! Buweset mong dako! Anong inyo makugipukaw, ha? Isturbo mo sa akong pagkatong! Gipukaw ka kay mga una ta! Basagdi ko ninyo! Basagdi ko, ha? Inday, sige na, ayun na lang kilaptis papa ni mo. Kay, natuog naman nagbalik. Sige na. Tawagan na lang si ate ni mo kay kita na lang mangaon. Kami na lang si Inday ang mangugas sa atong gikanan, ma. Bitaw, ma. Kami na lang si ate ang manglimpyo ini. Ako ra. Ate man na lang yung mga assignment. Sure ka, ma? O lagi. Manari mo kaon, ha? O dong. Nga nung wa ko ninyo pukawa? Gipukaw man ka pa. Nasuko man ka. Imo man gani kong kitapatan. Mga buwisit mo da! Nangaon lang mo kinyo! Uy. Dong, saan ba yung kutsilyo? Imo ko gipalago, ha? Mga hangol mo! Nangaon lang mo kinyo! Ha? Dong! Gusto ka nga kung gulol ko ng liog ni mong kutsilyo, ha? Ayaw ito! Uy, mamatay na sa mama! Ba't yun sa yung inahan ninyo? Buwisit, eh! Ibutang ka na kutsilyo, Dong! Sige, suoy pa kay pachot ka sa dako. Giugbok ni mo ang kutsilyo sa lumisa! Musukol na mo na ako, ha? Kinala na kay suklan pa. Kay dili na maayo imong gibuhat ni mama. Sabiyo ko ni sabang sinilawas. Ano ba kabuhi ko? Panganak! Laban mo! Laban mo! Ma, di ang malagitas kalibunan. Mga anak, anihin ako na tamanago ni Niwa. Ano dilit ang makitaan sa iyong amahan? Kinahanglan na ta nga mabiya sa ato, ma, uy. Ayaw mo kabala ka. O mamatukos kapitan. Mangayo kong tabang niya.
Maroy libre nga pabahay. Tabangan tiya nga makapuyo dito. Salamat kayo, Kapitan. Salamat kid kayo. Mga anak, unsa man, okay na mo ning atong gipuy-an? Okay na ni Maoy. Nga na lang na atay kapuy-an. Nindo tinuon nga ni ata dinhima. Aron dili na tahagisa ni Papa. O anak, kinahanglan nga magpalayo ta sa iyong amahan. Aron dili ta madisgrasya. Unsa? Naa si Papa nimo? O ma, naa sa gawas. Nangita ni mo. O gusto mo ko niyang tuyo? Uwa ko may baw ma. Atua lang. Nganong niya ka? Unsa imong tuyo? Day, maluoy ka na ako. Pasayloa lang ko sa kong gibuhat, day. Balik na lang sa ato, day. Dong, Nahibaw ko nga dako kay kugsa ninyo. Atagi na kong laing gayon, day. Ako isaan ni mga magbago na ko. ayaw namig sa muka. Oh, Malinaw na ko uban sa tong mga anak. day. Dili ko mabuhi kunuha mo. Kung di mo balik sa una na itong gipuyan. Sige, anhi ko puyo. Unsa? Nganong imong gidang imong mga gamit din eh. Bahala nagmasuko ka na ko, day. Anhi ko tipon ninyo. Hatagi lang nakigayon si Papa, ma. Nak, Siguro alang gipahangan mag-usap na ka nga dili na minimo hagisan. Una ko. Akong isaan ninyo. Nga mag-usap na ko na. Magbinuutan ako. nalipay ko sa ipakitang kausaban karon sa kumbana. Buot na siya. O wala sab siya mag-inom-inom. Ay, maayo ang taghingpit na lang yun niyang kausaban. Oh, Inday, di aman lagi ka. Uwa ka din mo eskwela? Dili na kong eskwela, ma. Unsa? Ang ano ko din taon? Sige na. Pag-ilis na sa imong uniform. Aram mo eskwela ka. Dili na lagi kong eskwela, ma. Inday, dili na mahimo, ha? Eskwela na. Sige na. Kaya naapara ba ko ilakton? Mukuyog lang ko ni mo, mapi. Kada sa kapaingon. Anak, dili lagi na mahimo. Kung dili magani ka mo eskwela, pondo na lang din sabay. Ay, salamat ing tao na humanagit ko pangumpra. Kinahanglan nga makaluto din ko sa mong panihapon kay basig mo ulit sa'yo si Dudong. Ay, opa! Si Inday ka lang naghinak? Nga naman ka? Dong? Oh, sa ka nagibuhati mo sa itong anak? Gano'ng gikuhati mo kinagtao sa itong anak? Salbayas ka! Salbayas ka pagkamahanap ka! Ibog yun na yung imong anak! Salbayas ka! Anak! Ito gani ko! Tugay na ba nagibuhat sa mga amahan mo? Kaya ka gibinuangan? Oh, ma.
Sa una pa, sa naginan pa kong tusi, iyan akong gipahibuslan. Ginoo ko. Ano ko ka man musultin ako? Iyang mo kong giingnan, ma. Ngapat yun taniyang tanan kung mo tugaan ko siyang gibuhat ako. Maumit ang mahanlo ko magpabilin din sa ato. Kay kunwa ka, iyang mong kumahimos lang. Ginoo ko. Ato nag-report sa mga pulis na hitabo ni mo, ha? Kinahanglan ka ba priso? Gibo ka ba? Unsa ma? Nisibat si Papa? O nak, nahibaw tingali siya nga ako si ipapriso sa gibuhat sa imong igsuon. Unya sa plano ni Mama? Ako pahibawan ng mga pulis. Ipapangita gyud ang inyong amahan. Aron manubag siya sa gibuhat sa imong manghod. Pila na kabuan ang nakalabay pero wa pagit kay balita salbahis na kumbana. Hain magit ka magtago ng salbahis. Kisa man nanawag na ko. Hello? Hello, si Ma'am Litlit eh. Oo, sir. Kinsa ni palihog? Pulis ni Ma'am. Alin tayo sa presinto Ma'am kay nadakpan yung bana. Unsa? Sa katapusan, nadakpan ka na yung salbahisa ka. Grabe ka. Dili pa igo kay mo kung dapatan ko makainom ka. Dugay na rin mo gipahibos na ng atong anak. Baboy ka. Ug karon kinadakpan ka naman. Madugta ka res bilanggoan. Aw, ako ni serbisyon. Saan? Saan? Ipaniguro na ko ni mo. Dili ka na makagawas pa din eh. Anhi ka na din mamatay. Bawat sanggol na isila sariling kapalari magkamahal. Di ba priso na kung akong bana tungod sa gibuhat niya sa among anak. Sa pagkakaroon, naminyo ko og lain. Wa ko magmahay kay pinanggaman ko niya, ingon man ang akong anak. Dili na lang ko to, og daghang salamat sa pagtagad ng akong tambo. More power sa RMN. Sa ka. Maayong adlaw kaniyong tanan ng mga sukig ti Panginoon, niining handumanan sa usa ka awi. Og ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi, akong kaagi. Ako si Isabel. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaya-sayang akong kaagi, palang pagtutok sa awi karon. Para lang sa Ako ang nadarama, ako'y ibig pang muli para lang sa'yo. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba na siyang kaagi karon? Mao kining sa kababay nga taga Canlaon City, Negros Oriental. Ang tumatatampo nagdasingan nga Isabel.
Ni amin ni friend request na ko. Dodong ang pangan. Ako ning i-accept, be. Aron kalingawan ako ning chat kung dili ko busy. Uy, nanawag man. Hello? Hi. Salamat, Bella. Saan sa man? Sa pag-accept ni mo sa akong friend request. Okay ra, oy. Nindot mo gud ang daghang tag-friends sa FB? Mao di ay nga tagsa na lang kang mo reply sa akong mga message, ha? Kay busy na di kag chat-chat sa imong uyab, ha? Uy, uyab ka dyan. Friend rin ako na, oy, dili uyab. Aw, abi na kog imong uyab ang imong gikabisihan. Wa pa yung taong may magkakita as personal day, uy. Pakita ko na kung say itsura ng imong ka-chat, bi? Di ara day, oh. Tanawa. Uy, hala. Nakailaman ko ini, day. Pag sure, uy. Lagi. Asa man yung makit, eh? Dinhiragod sa atong school, good. Pagtarong day, uy. Lagi. Wa lang ko mahibaw kung unsa siya nga year. Mao ba? Ayaw na lang labdag imo na na tawhan na, uy. Dali na na. Manood ta sa atong room. Ay, salamat impound. Wala gid kay klase. Makapauli na gid ko. Mo pauli na ka, Bel? Nakailalagay ka na ako. Dili ba ikaw si Isabel? Oo. Anong nakailalagay ka na ako? Friend mo ko to sa FB. Pag sure, uy. Lagi. Kuhaon ako akong kao, ha? Aron, maklaro ka sa akong naong. Uy. Hala, ikaw din ni Dong? Ako yung tao ni schoolmate mo ta. Mo din nga niingon ng akong amiga nga nakakita na siya kay parehas na may tag-eskwelahan. Dugay na mugod ko nga nakabantay ni mugod. Maunang utana ko sa imong mga kaila kung unsay FB account nimo. Mao di ay. Onya, unsa man? Mo pauli na ka? Oo. Dongan na lang tagawas. I love you, Bel. Dong. May chance ka ko nimo. Ambot lang. Unsay ambot nang? Wa pa manggod ko makasaway og uyab good. Oh. Sugda ko aron makasuway na kag uyab. Ha? Unsa man? Uyab na ta? Laina pud uy. Basta ha? Uyab na ta ha? Uy. O pwede din na. Pwede Roy. Unsa man? Ganahan ka kanako. Dili ko sure. Ha? Ganun dili mo ka sure? O man ko mahibaw kung love ba ka na ko. Basta, uyab na ta. Sige na lang, uy. Ayoko na sige katawa diha, day. Tamparuson ti karon. Masuko lagi. Sige makagkatawa diha, bi. Kinsa may dili magkatawaan na, uy. Nga nagkauyab mo, nga wa ka mahibaw kung naa ba kay gusto niya. Nakalitan gani ko, day. Ambot nga no to, uy. Basta, wa na'y lalis, day. Uyab na mo atong dodong. Dali na, Bel. Asa man ta? Magdungan ta bangaon. Kuan dong, kining. Sum ka, uy. Muram ka og dili uyab. Dali na. Magdungan na tagkaon.
malipayon. Mao na, day. Dili man ko malipayon. Uy, kung magkuyog mi ni Dudong. Na, mura gidangat ni mo. O niya, o sa may plano ni mo? Ha? Unsay buwag? Mao na, dong. Makigbuwag na ko nimo. Nga naman, Bel. Ang sabisa na ko nimo nga imong kong buwagan. Dili lang ko gusto nga akong ilaro ng akong kaugalingon, dong. Unsay buot nimong ipasabot? O ako'y gugma nimo bisag kamay. Unsa? Maong sorry. Buwag na ta. Dili na ko ta magbuwag, Bel. Sorry nga, ako kang napasakitan, dong. Pangita na naglain ka ng nahigugman nimo. Isabel. Luoya in taon ni Dodong nga akong nakitaan, uy. Puwa in taon kayong mata. Kaya nagsige in taog hilak nga imong gibuwagan. Wa ko'y mahimo, day. Lain pud kaayo, uy nga. Uyab mi, unya ako'y gusto niya. Mausad. O niya, ingon ana lang ka. Sa atong grupo, ikaw ra maiway uyab. Ay da. Dili pa ko mamatay og way laki sa kong kinabuhi, day, uy. Day, Isabel. Salamat in taon kay bakasyon na. Makarelax na nga akong utok sa leksyon. Uy, milagro. Nanawag man ang amiga na kong maldita. Day, nanawag man lagi ka. Asa man karon? Di asa mo, nga naman? Sige lang kagmukmuk sa suok, Day. Na, dili gyud ka mahalin, ana. Unsa ko? Gawas-gawas, Day, uy. I-display ang imong beauty. Kuyog na mo. Asa man mo? Makaligo mi dagat. Ay, kamo lang siguro, Day, uy. Wa ko'y gana nga maligog dagat. Bahalag dili ka maligog dagat basta kay kuyog ta. Dali na, Day, Isabel. Ligo na diri. Karon ako tao-tao, Day, uy. Mag-selfie-selfies ako dire. Sige, good. Una lang minimo, ha? Ay, ito ko sa unahan mag-selfie-selfie, B. Kay minute og view. Nindot ang view din, uy. Ako'y picture ni mo, Miss B. Around di ka maglisod. Kagwapo niya. Okay ra nimo? Ako yung mukuha nimong picture. Okay kaayo. Diara yung cellphone, no? Salamat ni... John. Isabel. Isabel. Pwede ko mga sa imong FB account? Sure. Naunsa man ko, eh. Dili naman hinoon ko makatug. Magsige na ba lang ko kunahuna ni John? Uy, hala. Ni-chat si John ako. Hi, Belle. Dili ka busy? Ugma. Kita ta. Sa rin mong tuyo na ko nga nakikita man ka na ko dyan. Para manguyab nimo. Ha? Ang tinuod, pwede raman ko sa cellphone manguyab nimo ba, pero mas nindot yun sa personal. Musultin na lang din ko nimo sa tinuod, Bil, ha? Una pa lang pagkakita na ko nimo, ganahan na kay ko nimo. John. I love you, Isabel. Pag ginauton ta nga, dili ko nimo pakyason. Ang tinuod dyan. Ganahan man sad ko nimo.
nga sa ato pa, uyab na ta, ha? O, John. Ako na kang gisigot. Salamat. I love you, Isabel. I love you too, John. Ay naakit ako, kasama ka hanggang sa panag. Di mapigil na umibig sa'yo sa tuwing na. Ikaw, ha? Kalmara kaayo ka, ha? Naana day kay Jan, ha? Salamat, day, ha? O sa may magipasalamatan ako? Kay imo kong gikuyog dito sa dagat. Mauna ka ilamin ni John. Okay ra na, day, uy. Ang importante nga happy ka. Asa man ni si John? Nga pa man matunga. Nagsabot man ang tabi nga manuroy meron. Ay, magsige lang sa bagting ang iyang cellphone. Pero dili kit tubagon. Bel? Oh, uy, dugaya gud nimo. Sorry kaya, sa ang gisugo pa mong kong mama, God. Maong nadugay ko. Mao ba? Oh, nainanawag nimo, oh. Mas importante na. Pasabi na, uy. Ato na ta na. Patanawa ra gud ko, be, kung kinsa na nanawag nimo. Kuhan, kini. Ano dili man nimo tubagon? Babe? Kinsa man ang babe nga nanawag nimo? Kuhan, kining... Tubaga. O loudspeak. Aha? Tubaga. Hello? Babe, unsa kong ulang sa bari ko nung diri? Magkuhat lang ko ni mo, ha? Pag nga. Kinsa to nanawag? Imo to uyab, no? Kuhan, isa... Tugaan! Oo. Salbahis ka! Salbahis ka! Gusto na! Sakit tayo! Gusto na! Gusto na! Salbahis ka! Munang nadugay ka! Kinagata di kaslain ni mong uyab! Dagan di bisi mong kinabuhi! Magbuwag ta! No, di ko musugot, Isabel. Dili ka musugot? Nga may lain naman kang uyab? Wa ko mahigugma niya. Ikaw nga akong gigugma. Una-unahon mo gudong bayana, God. Mong nagkauyab ni. Sa ilo ako, Isabel. Di lang gud magbuwag, God. Ako tong buwagan. Promise, buwagan ko tong bayana. Please, pasaylo ako. Atagan ka na kong chance. Buwagin ang imong gikabuangan ron. Kung dili ka gusto kita ang magbuwag. Oh, Isabel. Na ako, subalit nasaktan, umibig pang muli. Kay nahigugma man sab ko ni John, ako sige pasaylo si ang gibuhat. Karon, 10 months na ang among relasyon. Dinhi na lang kuto, og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Mao katuwang nga higalang kaagi ni Isabel nga taga Canlaon City, Negros Surrendal. Uban sa awit nga iyang ipangayo, awit nga nagawahan para lang sa'yo. Para sa'yo, dahil sa'yo. Ang maong kaagi, gibada na duwa sa radyo ni Ricky Persuelo galing o gabos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamuusap mga higala o mga sukin di paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa paparal. Sa inyong nakalinlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usakawit. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa usakawit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Sumania, Boulevard, Cebu City. Ubaga ipada sa Handumanan Official
Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, tagang salamat sa inyong pagpaminaw. Pag-ibig laging ina. Handumana. So sa ka. Mayong adlaw kaninyong tanan nga mga sukong pagpaminawan niining handumanan sa usa ka adlaw. Ug ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Renz. Sa dili ko nako subben sa pagsaysay ng akong kaagi, palimot sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Pusong Bato. Ika'y ibigin ko'y biglang nagbago. Di mo alam dahil sa'yo, ako'y di muling iibig. Sana di maging katuwa na may pusong RMN Drama presents Handumanan So Sa Ka Awit. Ano ba na siyang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Baungon Bukidnon. Ang atong magtatampo nagdasangan nga Renz. Bay! Kumusta naman ka? Meron? Okay na mga parts. Okay, good. Maya naman. Ang isang mood magagagwapo part nga. yeah. Ikan to gagayan. Ikaw gid part, gwapo ha. Sige kag dagdag na ko da. Ibaw ano na eh. Sige na. Order na mo atong mainom. Believe ba ginawa ni mo ba? Lian mo makasabot ba yan? Parts! Order na mo parts ha! Order na mo mainom dia. Sagot ni Byron sa tanan. Siya na'y bahala. Parents, sa man, wakay lingaw ron? Ganun Bert. Kuyog ta na, nakoy palailan ni mo. Ha? Pagsuda eh. Unsa ba na? Chicks na? Alangan, chicks good. Guwap para ba kayo? Bagay kayo mo? Gratis ra good. Lagi! Tana na yun! Hello! Ila-ila mo sa amigo, si Virens. Hi, Renz. Hello. Unsa tanaw ni mo ni Alot, ha? Guwapa ba yun? Oo na, yung itaw ko niyo, guwapa. Yan sa may mong dugay-dugayan. Birahi na yun. I love you, Lot. Renz. Manay tinuod. Sa una ko palang pagkakita ni mo, ganahan na ko niyo. Hinaot unta nga, dili ko ni mo pakyason, Lot. Matugan ako ni mo sa tinuod, Renz, ha? Ganahan sab kaayo ko ni mo. Ha? Kung mauna, uyab na ta? Renz, ako na kang gisugot. Salamat kayo, Lot. Salamat kayo. Sana, ha? Rapiha. Tinuod ka ba? Gisugot na dahil ka ni Alot. Ubay, uyab na may. Believe ba ginako rin? Nabirahan din? One click man? Lot, dugay-dugay naman kita nga nagkauyab. Magminyo lang ta. Ha? Nagdali lagi ka. Ako malanggong giuna-una nga magkataas ang atong edad. Lain sa kayo kung tiguwang na ta magminyo. Maglisod ta pagpaskwila sa itong mga anak. Mga anak, yun? Oo. Mas indot pag ginang dagkantag anak. Aron na ay muagak inig katiguwang na to ba? Unya, unsa man, musugot ka nga magminyo na ta. Sige. Kung kaya na ko nimong buhion, sige, magminyo ta.
bisan. Ako naging nanakiyan mo. Uy, ang sabay na hinay ito, Lobe. Puro makagnahangol niya. Bugay ako naghinam-hinam na. Paangkon ti gaday. Karon, ako ka na yun. Tinuod eh. Mabdus na ka. O, lagi dong. Uwa naman ko regla ha. Mauto nga nagpalit ko pregnancy test. O, positive dong. Kung mauna, hapit na kong mamahimong amahan. Day, wadi ka makahikay sa atong panihapon? Huwag ko ganahig lihok dong, oy. Ha? Ano naman? Bisag naglugang lang unta ka ba? Di ka po yung magod ko dong. Nagbantay ba ako sa tong anak. Ikaw nalilong agaw. Naunsa mo kung asawa nga nagsigim lang sigilig katawa nga nag-atubang silip. Day, Oh, ano man? paglutog sudan nga ato makaon di, maayo kinatuog pang bata. Ikaw na lang dong, uy. Ayaw ko sa mukha diri kay nalingaw kami sa among group chat. Oh, oo nya. Ingon din nanta, di ta mangaon. Panikamot lang sa agod diha. Wa ko masugutong ma. Ano? O asa di ka day nga nagilis mo ka? Mato ko sa kong amiga dong. Nagsabot man mi nga magkita mi ron. Ha? Oo niya ang bata, kitsa may mubantayan na nga. Mubalik na ba ko sa nagdabawaan? Ako rin ang ibilin sa ilang mama, uy. Magdali raman sad ko. Nilakaw na sa salot. Asa gini siya? Sige mo ni siya suroy. Uy, na, biyaan din yung cellphone. Tanaw na kami kung kinsa ning iyang mga kachat. Oh, di may ni-text ni nga number man eh. Asa na ka? Nagpaabot na ko nimo. Di ara ko diri sa atong abutanan. Kinsa ning iyang gikasabot? Friends! Abli sabi! Abli ba? Kadiyot lang! Oh, nibalik na ka. Nabian ako kong cellphone, uy. Maglisod niya ako contact sa akong amiga. Basig mangita ka na ako, ha? Tuwara ko sa ilang mama. Adtura ko na siya sa ilang mama. Ako siyang sundan, be. Kung tinuod ba nga, muadtura siya sa ilang mama. Baka akong ginbayana. Ang iyang gingon, adtura siya sa ilang mama. Pero ni Asis Plaza. May lalaki nga may doon niya. Ni-kiss niya. Alot! Renz? Unsay buot ipasabot ini ako nakita, ha? Nganong may gikatagbo kang lalaki rin eh? Kuan? Miga Rivert? Mauna, friends rami. Mamaulit na. Sa ato ka masturya. Kinsa tong lalaki nga ang imong gikatagbo, ha? Ako laging friend. Imong friend o imong boyfriend? Renz. Ano't nakabantay na ba ako nimo? Nga nagsige na nag-atubang ang imong cellphone. O man, nakauyab na tingali ka sa pagsige na mo gamit ang imong cellphone, sa?
Renz. May nabasahan ko sa imong cellphone nga may ikakita ka. Maong gisundan di ka. Huwag gadi ko masayop. Kay gigatagbo gidi mo ang lalaki nga ni-text nimo. Dong, pasayloan ako, Dong. Kanang, dugay ra magod misigig text-text atong tawhana. Mo to, nihangyo magod siya nga, makikita na ako. Mo tong nakikita na lang ko niya. Pero Dong, dili mo ko ganahan niya. Pasayloan lang ko, Dong. Alot. Di ko gusto nga maghuba ang atong pagpuyo, day. Musa, pasayloon ti kasi mo gibuhat. Pero hangyo na ko ni mo. Ayaw pagbinuang sa imong pagkaasawa. Oo, Dong. Dong, may ihangyo unta ko nimo ba? Unsa man na, day? Dako-dako na maging ang atong anak. Pwede raman na siya ibilin sa ilang mama. Mananghid unta ko nimo nga muadto ko og Cagayan. Mag-unsa mo ka dito, day? Manarbaho ko dong, uy. Gilaay man ko sige pundo din sa ato, uy. Oh, day. Dong, sige na, good. Bisag, kada kinsinas na lang kumuuli din sa ato. Sige na, Dong. Sige na lang, eh. Pero, day, pauli ba din sa ato, ha? Kada kinsinas? O, Dong. Day, kumusta man ka diha? Okay raman, Dong. Nakasuday kong trabaho pag abot na ko diri sa Cagayan, Dong, kay may gitabang man ako. Mau ba? Mayo hinoon. Amping diha, day, ha? O, Dong. Ikaw, Sab, ang pindiha. I love you. I love you, day. Hey, hapit na mo ka mausa ka buwan diha. Dili pa ka makaulit diri sa ato? Dili pa manggidong, uy. Sige, magod mig overtime, good. Oh, mau ba? Minaw na mukod ko din mo, day. Sige lang, Dong. Basi karong hinapos, Dong, makauli na ko diya sa ato. Sige, day. Magpaabot ko din mo. Tagtaod naman si Alot sa Cagayan. Di na ni mahimo. Ako na siyang papaulion. Ay, gimingon ako sa akong asawa. Oh, uy, si Alot ni Migtex. Kalimtin ako, Renz. Sa ming intex? Ako siya tawagan. Igor ang ibagting o kadiyat. O dili na siya makontak. Unsa buti pa sa buti ni. Nga gibuwagan ako ni Alot. Nganong imo man ang gibuhat ako, Alot. Ngano man? Ibigin ko, ako'y biglang akala ko. Nagsige kong panawag sa number ni Alot. Apan, dili na siya makunta. Ano mo, Alot? Dahil, kung naminaw ka man karon, manghinaot ko nga malipayon ka sa imong kinabuhi. Dili na lang kutob, ug daghang salamat sa pagtagad ng akong kampo. More power sa RN. Mao ka magagalang kaagi ni Renz nga taga Baungon, Bukidnon. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga regalahan, Puson Bato. Di mo alam dahil sa'yo, ako'y rin makatulog buhat ng Ang mga kaagi, kibata na doon sa radyo ni Ricky Firstwell Garik, ugabos sa direksyon ni Stila Regalang. Kamuusap mga higala at mga suging di paminaw, kinasingkasing kong kidapit sa paparaw. Sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabi, na nagtilibot sa
Yadris lang nining tulumanan. Andimanan sa Sakawit Garong. RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Buildings, Manila, Boulevard, Cebu City. Ubaga pada sa Handimanan siya Facebook page. Hanggang sa sunod kayo, tagasalamat sa inyo. Tulad mo na may pusong bato.